Okay, thank you kuya. Ayan guys. Good morning guys. Gihugasan na ko yung kaya lagkaha kay magprito ko isda ron para silang bound. Another day, another vlog. Bani na pagkunin guys sa among vlog karong adlaw. So, that is province of Bohol. Kamusta mo tanan guys? Okay ra ba mo diha? Kaya kami dari okay ra mi kaadyo guys. Walag kami naraman dari ug mga bata kay di man po dari hang manghud na nga tug sila dari. Ug gisa dahil dari ibanan ko nila. So, guys, member na taron sa inatay. Ina nga tatay, inatay. Good morning mga ka-inatay diha. Inatay mong dagka bitaw. Magprito ko rog isda guys para sa daan nila. Baon ng mga kuyas. Ayan. Kasi karon guys, sadyo ag klase no kaya gail. Alas 6 ag ilahang klase. Sa Monday, sadyo ag lang klase. Atong kuha ang nagatang pritohon nga isda guys. Para may ulam naman ang ating mga kuyas mamaya. Doon sa school. Ayan. Pritohin natin to ngayon guys. Para ulam nila at iulam nila ngayon. Yes, no? Ayan. Ganun lang ang buhay. Ganun talaga ang buhay. Parang life. Di ba mga kainatay? Inatay na tada ni guys. Kay inadang tatay. Inatay zid. Yes, no? So, diya guys. Ay, among isda. Ayan. Munig among gikuan guys. Munig. Kauban dato sa mga gisabaw. Kanina. So, manizang aprituhon. Pero ay sidaan agad ang mga dakupan. Malayo kasi ang gripo dito guys. Kaya mahirapan tayo sa kalisod. Matos-tos pa tayo sa ripo. Ayan. Guys, ang ating fish. Prituhin natin to ngayon guys. Para may ulam ang ating mga kuyas. Mamaya. Para may ulam sila. So na guys. Ang ating piniritong fish. Ayan. Para ulam ng mga kuyas. Ulam din namin sa almusal. Manisadaan karong pamahaw guys. Generator. Right. Yan guys, magbaon ang mga kuyas karon. Tuhan na rin hukaran na daan ang baon na ni Kuya Gael. So, din na guys, ang baon ni Kuya. Dari man na skillig guys ang isda. Yan na guys, magbaon ang baonanan. Ganito, mag-ano ng baonanan. Ayan, ang baon ni Kuya Gael. Hunta ni Kuya ha. Japan na po yung mabilin. Ang dami pa natin panggatong guys. Ha? Nada na, pinta na. A few moments later. Sada. Amping. Ganang klase ni Kuya Gael. Sa dukadud ng klase ron. Sa dumon sa panguli na. Alas 4, alas 3. Sa duman naglang klase guys. Muna sa dupad lang uli unja. Whole day sila ron, whole day. Ikaw. Pagkaon ha? Gunit. Tara nga kuan ay natikanganan, wa makuan be. Tikanganan isa. Ikaw. Ikaw. Hoy ni ate. Bye. Pagkaon ha paniuto ha. Manas Kuya guys, sa dumay isang klase ron. Ayan. Nabukas na tayo ng ating sari-sari store. Sira-sira store. Kasi na ang Bibi Kim Kim. Hi, good morning. Good morning, Bibi ni Mama. Ay, shoot. Ang aga-aga nagising Ay, shoot. Sayuhan naman to, oy. Ang aga-aga nagising Ay, shoot. Good morning. Good morning. Good morning. Sa? Garaon galaon nga bibi. Unsa na ka Kuya Ken hatod ka mga kuan alas 7. Sa oras sa masugod ng klase? Yes, so 7:45 manggod. So alas 7 pa hatod sa Kuya Ken guys. Si Kuya Gael may giunag hatod alas 5 kapin. So alas 5 kapin pa man guys. So may ana si Kuya Ken. Kay lisod magidengan sila sa may ginaon sa eskwelahan kadlawon pa pastilan. Ab pa. Ito sa akos buhiin guys. Asang ipamalhin. Medyo nang dito-dito at ang trabaho daming bahay. Balhinan sa nahag mga buhiin. Doon muna ako guys sa mga hayop. Atakin muna silang balhin. Magdako butas. Magbutas ako guys. Kaya ako nagmananap. Jamong pamanggod. Kailangan natin magbotas. Para hindi tayo majamugan. Para hindi paluthon ang ating mga bagtak. Magbutas tayo. Mananap na ni pagbuwang naglukot. Tak-tak na to guys. Tak-tak.
Taktak mo para hindi tayo maanuhan ng mga mananap. Right. Right, patas ako subuhin guys. Nagang manghod mapay pagmata. Nakang kabaw. Kagigising lang ang aking brother. My brother. Mga youngest brother. Ano sa mani? Huwat naman dagang mga chicken na rin silang tuwa guys. Kumuna sila ng tuwa ng kanilang pagkain. Ito ang kanilang pagkain ng mga chicken. Bawa na dun sila guys. Nangitlog na rin ng isa kahinangkan guys na. May isa kahinangkan nangitlog na. Uy, suga may kuha na ni. Ano yan? Guys, gihatdan ming atig sa zoo. Yeah, hatdan mig bihag. Kabihag man sila pila zoo bihag te. Tulo na. Ikatulo tong naunong. Pastilan, grabe naghanag ilang bihag dia guys, gihatdan mig sa zoo. Salamat ka zoo. Sabaw galing. Arang humuta ka zoo. Arang humuta ka zoo na. Unsa ibutang mo dali hambubuy na ani? Kanang kalabog tangan naman na. Kalabog tangan. Salamat. Unsa na ang buan. Gihatdan ming atig darig bihag guys, ya. Ara kalami ka zoo. Tulo ka buki lang kuan na ihaw nga manok. Grabe ang daghana. Salamat ka zoo. Di ami sabaw. Thank you guys. Bita. Nahatala sa mong unahan guys. Hatdan mig sabaw. Okay. Ano may kahigop ta daring sabaw. Hawa ming ato kasi higupan ang una-una ming wa pa gani kahigop lagi hatdan humigop na ka. Grain kasi ka to na ma guys. Wow. Aral lamiya ka sabaw daning bihag. Say mo kaan na ng bihag guys. Aga ko ka mukaan man ko. Okay ka ajo. Hawa daming. Asang tabunan dari dia. Tabon-tabon dari piniritong wisda, dapo dari katong bihag. Hinatad ni ating abihag. Nang kadyo kalami ra ba dyan nagsabaw. Ligo na ka Ken. Ligo na si Kuya Kinkin guys. So, guys, ready na si Kuya Kinkin. Pinahinapay paloy. Grabe. Di, isi. Let's just tabangan. Di, gaidi. Okay, ang kapuha gaidi Kuya Kinkin guys. Talikod. Oh. Hala. Agatong itom. Sige ka na may gamita. One man guys. Magpadong si Kuya Kinkin. Ayan. Pabukad sang ate. Ikaw. Ingat. Ha? Ikaw. Nahinay ra ka sa mulupad agi sang padzong day. Amping. Gunit ni ate. Ana. Bye. Nahinay. Bye-bye na kuya. Kami na po dari nabilin. Inang balik ni Ate Unika. Kami na dari mabilin, guys. Balik natin na. Matad pa man Kuya Kinkin. Dali rato ka, Adso. No? Gamang bibi na. Nangadso pa si Sagbawon, guys. Kinahanglan og naibaw ng mga kuyas na piidza. Kumbati pa dero. Panarbaho ka di ah. Daghay nangadso baon. Sunod. Masila ko sunod. Dako. Yung baon. Handa na kagdaghang baon. Luto ko na. Luto pod. Dagdan po ko Makama. Huh? Yay! Sila. Lipay ko lang sa guys na parang papa. Lipay jud ang bibi no. Abay na open na open. Bago si Papa. Work si Papa para naibaon ang mga kuyas o kagay bibi kim-kim na ay palit og biskwit. No? Yummy ngaon. Harata dari dali. Pa-deliver min sa tubig guys kaya na may tubig. Nanun. Na nahagbeng na. Gamay naman. Ayo laag ka na rain ha. Di ta maglaag ka na uwan ha. Ang pudjara tala ni ha. Okay? Balik na to si Ate Nika. Dali naman to sa ate. Ngantanin jug saging guys, na hinog na magsaging dia. Saging tundan. Tubo kim-kim na kaon dari saging. Kay palabi man. Hoy guys na nangitlog ra ba jud ning manuka dari di ah. Lada sa tindahan ng itlog. Guys na rin nangitlog aga mang hinangkan. Pastila namo nang butangan da naghapin. Dari jang hapin sa mangikak ha. Mo nang butangan da naghapin guys. Sana Kim. Hala, nang mas kim-kim og kindi guys. Guys, magkuha sa ko gulay. Guli-guli.
Magluto ko gulay guys para sa mga paniud to ni Kim Kim dia. Magisahon. Dara guys, magluto mi karon og gulay, sari-sari. Yan, manay mga utanan karon guys. Ang manglutoon sa dana mas Kim Kim para paniud to. Sari-sari dia guys, balig 40 ni sa tanan. Balig 40 na sa tanan. Balig 40 na sa guys, napipataban sang ahos, sa karon sibuyas may ahu. Kaya tanan sang lutoon karon guys. Amang gisahon ni Kim Kim. Dali Kim. Dali, magisasa ko dali guys ang gulay. Ang bibi, anhira ka ang bibi kay magluto si mama ha. Anhira man ko dara mo kusina, pastilan. Dara ko sa abuhan nato. Ano ko guys, be, luto na ba rin amang dinangag ni Kim Kim para sa mga paniud to. Luto na ba guys ang ating? Ayan, luto na guys. Dana lagi ka magkontar. Lagi ko uban. Lagi dana lagi ka. Nasa banggagan. Unsa? Hadlik ka wa kay uban? Nawakwak dia lam. May wakwak din eh. Ikaw may wakwak din eh. Garaan sa guys eh. Gluto sa ko daring amang gulay guys. Magsada ni Kim Kim para paniud to. Guli-guli. Gulay. Para sa amang paniud to. Ha? Karotan di ay. Yan, magluto tayo ng gulay para sa amang paniud to. Guys, magisatag panakot para sa itong isang gulay. Ay, sumutak ado guys. Parang mutag ginisang panakot. Wow. Napulutuon. Nag-busy sa tanang ilunod guys. Sa itong gulay. Para luto na. Alright. Itong guli-guli. Parang masuha. Wow, lamia guys. Basta na yung batong favorite guys. Mga chikiting ng batong. Carrots. And kalabasa. Ngit-ngit. Wow, din na guys. Yummy na gatang gulay guys. Wow. Yeah, uy. Ngit-ngit laman. At nang ilunod guys, di agatang pansit kasagol. Nga naman na guys, basta mga sari-sari na dyan sa guli nga ni pansit. Ang haluon. Wow, sarap. Sarap na to guys. Ay, lagi panuday ka madusmon sa tadar masyat nang daratang naong daring kalirin kaguwang yung bataan ni. Bayot na ko. Ay, bayot. Nabayot ka? Hihi, Saan? Bayot na ikaw. Kaluoy, nabayot ko no. Nanitago man. Lami man day pag guys na. Be, tilawan na tag madyo baglasa. Be, madyo ba? Madyo guys, madyo. Kanang palutuon ron. Then na guys, agatang ginisang gulay. Wow, lami agang paniud to. Parisa na mo datong na fish. Adyo na be, wa na yayay no. Sampatataran guys. Yan na guys. Wow, luto na gatang utanan. Wow, luto na gatang sari-sari guys. Manghugad na ko guys ka mga ang Miss Kim Kim. Kay katas na. Ha? Tiyaw. So manghugad sa ko guys kay mga ang ron sa mga paniud to. Alright, yan na guys. Mga ang Miss Kim Kim. Dapat guys. Kaya para anjay ni pangulis mga kuya na pamisidaan dia. Yan na, mga anak tatag Kim. sa edad na ang una. Sige na kayo, mag-eat na ta. Lakaw. Yan na guys, mag-eat na Miss Kim Kim. Sa mga paniud to. So guys, yan na mga paniud to Kim Kim. Ano to na ta Kim? Kuha kutsara ka. Dali. Yan na guys, naman may isda dari dia. Dapat may fish. Yan guys, halina magandang buntag. Yan. Dahil na Kim. Mag-eat na ta. Maniud to tanin tanan guys. Itlog ato. Ansa man, labutan na nimong kuan og rice. Manok ba? Dito pwede kay isa tong initlog hapon na. Mura guys, agad isang isudaan ka tong munong itlog sa hinangkan. Mura tuwas ka tong nas karton. Dito pwede. Kay isa tong bagong initlog, kay tanda to sa mama. Tabo labukon sa tong hinangkan. Dana guys, luto na gamang gula. Niud to tanin tanan guys. Maniud to tanin jo. Ay, piso. Itlog. Yummy. Nana ba piso? Hala, na guys, agamang hinangkan nga ng itlog to as tindahan na tos karton. Ipadeng agmang Kim mag itlog pastilan ginoo ko. So kay isa pa to ka buok. Luoy, maniud to ta. Piso ato. Ha? Piso ato. Ya guys, niud to tanin tanan. Lagi piso ato. Nilag ito pwede hilabtan kay masuko isang mama. Ang mamang kuan nangkan.
Ng mamang chicken. Ng hen. Dara ka mang gulay guys. Maniud to tanin jo manggisadong gulay. Guys. Pamagisali na mga kuyas kay arong unjay naguli nila mga sila guys karong di pang ketasan kay kani dyan gikan sa eskwelahan guys ketas manggajig kaadyo ka nakim. Antanin jo. Mana? Nami kaadyo ka mong gulay. Yummy. Salamat Mama. Welcome anak. Sige na, eat na. Tapos yung mga fish. Fish tayo. Naligo laba ko na nina. Very good. Nadako ako. Manta guys. Manta. Lako. Papay mo tundan to ah. Kana? Tundan? Ano na? Anak? Di na ito bol ma. Sabi. Di. Katabi ng batang. Nagyan ako inom tubig. Masakit ka ng tubig. May guys. Kanday. Gulay. Ako sausawan guys ya. May suka. Tangan Paso ang dila sili. ma. Paso ang dila. Nada. Mantalin jo. Ang mingawa dari kamerang duat kim-kim. Lahir aja guys, so kumpleto pamilya. Kasi pa haron init. O, nahagbang na. Ug init sa Japan. Ugbog na pa. Initan. Pastilan. Lahir aja da guys, so kumpleto ang pamilya. Gamay na. Gamay pa siya. Bata siya. Mingaw. Ngayon daw na. Namat na ang mga kuyas ka to as school. May naman dos kim-kim dahil tikaw-tikaw. Masila kuya dito. Naman sila school. Si Jesus, bantayan ta Jesus. Mantalin do. Mantayan ming Jesus guys. Mas kim-kim. Bo, ada na sila Jesus. Sunod mana ay iro sila. Lahir aja guys og daghan mga kay bibo. Malingaw ta magkaan guys og daghan. Kaya saan di man may kompleto ron. Gilaman. Yes no. Ngantanin jo. Ngam sa amin guys. Ano? Paan Kim? Kubra. Palit og kubra. Palit og kubra guys. Kubra guys. Nani palit og kubra. Tingnaw ni Kim dali na Kim. Very good si Kim guys kay mukaan sa isda, fish. Bukog. Mang. Mura naman siya guys ug Kani. kana bitong kilawon nga isda. Bukog. Kani. Grabe ng mantuja, mura lang tanod. Bukog. Kani. Bukog. Manamig pangaan guys, dapat sobra sa mong gulay dia. Busog na. Fish. Busog naman ko Kim, busog na pag ko. Pareha naming busog guys. Kaning gamay rata mga andali rata mabusog. Pastilan. Bye. See you tomorrow guys sa mga another vlog. Amping mong tanan guys, uga sa mga mo karon. See you tomorrow. God bless natang tanan guys. We love you. Please don't skip sa ad guys kay para dugangan nagamang kuan ron. Madyo laman makasweldo mi guys kay makapalit mi needs dari. Para makapundo si Papa Gabriel ito sa janging atuan. Bye. Bye guys, we love you.